Mayong buntag na to mga lodi na napunta lodi gihimo na putag short video no. So karon ang atong gihimo lodi sa atong sa kabayan pod no nga naduna sila mga pambati silang kalawasan. So atong gihimo lodi nag check ta og nagkairo ta nag-check ta atong i-stretch ang ilang mga ugat sa ilawas labi na sa mga teacher labi na sa mga adunay mga pambati tapos tanan sa pag kuan ka ng ago sa trabaho so need og kairo ang mga ugat ang mga joint dapat matandog so ang gihimo na tulo din kairo ta so nga na atong gihimo no basic lang kayo so kana siya relax na siya mga lodi pag after na ana sa Okay atong lang. gihimo no Wala na relax lang ka na siya mga tabang na sa itong pagdaloy sa itong mga dugo no? Adjust na to sabi na sa joint sa jaw tanan nga party sa lawas lodi kutob sa itong makaya no sa gihimo ni nga na Floor dapat medyo simple kayo nga ginihimo na to yun no Ikaw din? Next time na lang ako Likod, pag may pera na ako. Bigatong cameraman no. So kana nga part no. Himo na to dia nga adjust ta siya nga dia nga part. Butog naaba ka na napsan ba na to na dia napaba ka sa video. So sinsya kayo dia adjust ta siyang siyang Juno na kadua dia nga part dapat gid na siya madyasan kay labi na ang sakit sa ulo di ako dili na to madyasan labi na sa pupanguyab sa buntag sayo no tandog di ako kana gatingog na lori ha Ako biya food. gatingog na siya Okay lang na iti ah. manti microphone ko sa Kahit mata kapay masakit, microphone pero lori masarap. kamo 1 week nagsakit suporta ko sa gani to ang panuho. pwede na pwede Pero ang mo gusto padala ko sa to talaga, ano kanang para pagklase microphone ulit. na to no so ano Pwede ra ka. nadyasan na to no nadyasan na to na lori ba nadyasan na to na tanan so ilang beses na ko siya kadua ikatulong siguro kadua ka beses Oh, so gating mo. katingog na siya himo di ang istorya di Oh, adjust na siya ha kay nga naman pila ka session. At least pila ka session. sakit yung ulo no so kana sa pagpanguyab more depende sa pagkaon ninyo nga paspas Gusto ko ko sa sa 28 gahi na kaon pagkaon. pagkaon nga gahi so mano siya adjust sa ato nga judya Di pwede maligo. basta po na ang sinusitis nga portion so ato pa naghihimo mo sa pag-adjust dalo di Akit. Okay. Nag-lock doon na. Sige, tanang left and right nga copy na sige. Kung sagit, ay na kung sa. Okay. Sige. Close. Sige. Diri maski walay pugo mo guto gyud. Amot na unsa na. Luwag pa lang. Ah. Sakit, re? Sakit pero masarap. Okay lang. Ganun. Masakit na masarap. Pag magtulog baka magana ma'am. Oh, gakagat na siya. Oh, gakagat na siya. Akong na napansin kay kanang mura dili siya even ako ang jaw. Pero nabasta naman siya. Okay na siya. Gakagat na siya. Naiusahay kusog kayo. Ano siya matulog. Ano yung sapon ng Media adjustment kana siya. dili na Adjust. dili healthy Okay. ng Open. Ah, wala na. Open. Ay, wala na. dili healthy ng kusog hagok no. Magtulog no. Need na Ako siya. na balan dili na healthy. Hindi na siya yung Cairo. Adjust ang jaw. Ang jaw na. Anjo, ako. Sana na karoon. Siya yung pamati mo masarap. Okay. Hala, baliyo na imong liig. One. Okay. Hindi, masarap yan. Wag ganyan, ginaganmisan nga, ginaganon pa yung May goiter man ko okay ra. Hala ni connect siya diri sa akong likod Ah, oh. natural na siya. Siya. Kilid rin mo. Kilid sa katulog. Ana. Tama ni. Tama na siya. Lagatok yan, sarap yan. Oh, lalagatok yan.
SDA ka? Oo, steam. 1, 2, 3. Oh, Uy! sarap. Sarap yan. Ako, napakasarap Pa, ha? yan. Ako'y akyat muna para ako'y nainggan yun. Okay lang ba na, no? May work kinabukasan. Wala mo naman. No problems. Kasi hindi lang ito hilot kayo to. Mm. Okay, 1, 2, 3. Relax ni Rex. Mawala. 6 years na kusulod. Record kami kami dire. Imong wife na tulog. Tulog sila. Liban mo. Relax. Sige, gamitin mo nga yung ano ko to. Relax. Sarap yan yung pag ginaganon, oh, lumalagatok yung leeg. Sarap yan. Gamitin mo nga yung phone to. Relax. Relax. Rin, nag-ano na, i-ano ko na sa iyo. Send ko sa mga. Oo. Ano ko yung magsuot? Wala kang ate Messi po. Yan, sarap yan. Lalagatok yan. Sarap pag lumalagatok ka, no? Kahit masakit siya. Dili ka ambition mo. Dili. Pasok na Wala dali. ko. Sa Yusuf ko na dala. Sarap. Ambition. Ambition. Relax. Kamu tiap-tiap lagi kamu tengok. Relax. Relax. Ano sa nabot din sa Paralaw? This year lang, Jud. Bago lang, Jud. Nagtawi-tawi siya kaya nasakit siya. Ano na wala na magsuot. Hindi siya? Para siya gidenggi ka naman. Kung yung diri, yung Kidney tiil. daw siya? Tapos nag-ano siya, nag-fasting siya. Kidney siguro. Kidney siya kaya grabe ang Muslim mo. Sin. Nagkabalo ang sa findings. Saka wala. Ito siya ganahan magpa-doktor. Anak something, ganahan siya ganahan natural. Kidney would siya. Sige, wala ka mo. Kasi mamati ang sakit ng part. Ini sakit niya, hindi. Ini. Siya sakit dari ang part. Wala. Kanang wala lang siya og kanang Nagmugot. hangin ba or sa ba Okay. kanang bugat. Relax ah. 1. Sakit dili. Narinig mo yun ah? Lumagatok eh. Okay, relax. Hindi ko na mataas na. Adjust ka mo. Kaya mo, maburot na dili. So, ganyan nag-adjust mo muna. Kung dapat mag-adjust ka na mo. Tulog siguro ka. Sa right side mo. Right side mo, kinay mo gina. Side mo tulog ka. Pero I mean, yung gina. Pabor ba? Tulog ka. Iwan ka rin. Bro, sa'yo mo na ito. Relax. 1, 2. I wish.